kining problema bitaw namo sa ubang mga lugar maayo inyong plastada diha labi na sa isgutanang pamasahe. Amo adire sa Tagum City pag musakay ka either ang sumasakay or ang pasahero mangutana gyud na pila pliti or ang driver ang muingon pilay hatag nimo ma'am. No? Now, ni viral ba tawag na trending no? Parehara na siya. No, ni trending mga katropa sa nakalabay nga adlaw. Kini usa ka Tagumeños computer programmer, no? Ato makauban, swerte ta kay ato makauban live mga katropa diri sa studio karon. Nga naghimo siya app nga somewhat mo na mo tubag imo tan-aw na lang ka didto aron nga di na ka kinala mangutana pa sa driver nga pilay political, no? Nakaron sa ato ang studio si sakit pangalan nimo sir? Harold Valiente po. Harold Valiente. Pila edad nimo sir? Ano po, 24, mag-25 ko karong May. Graduate na ka? Graduate na po, like 2 years ago. 2 years ago from UP Mindanao po. UP Mindanao. So di gid basta-basta og Sir Harold, salamat kayo sa imong time in the first place no sa pag sugot nimo nga ma-interview ka namo live din sa XFM. Salamat kay sir ha. Salamat po kayo sa pag-imbitar sir na. Unsa imong kuan karon sir kaning current job? Recently sir is nagkatrabaho ko as programmer sa isa ka project sa UP Mindanao. UP Mindanao. Tapos sa karon kay nagahulat pa mig kanang contract. Mm-mm. So mo nang gibutan ako sa kong post nga unemployed era. Kay technically wa mo koy trabaho jud karon. So pero daga-explore anang prospect gyud ko nga ma-explore og kanang other jobs if ever nga naaman. Oo. Pero ikaw sir kuan gyud ka sir kining tubong tagom gyud ka? Yes po sir. Taga-asa man mo sir? Diara po sa Magugpo East. Magugpo East. Silingan na dito kayo, no? Yes Para po. sa atbang day. Anyway, sir, nakakuhag atensyon, no? Dili lang sa Tagum City, kundi even sa atong mga silingan nga mga lugar, Panabo and Mindanao, and worldwide, of course, sa internet man na. No, ang imong gihimo karon nga, asa may tawagan na, sir, app? Ano sir, web app pero more on website. Ano. Oh, sir, kining imong gitawag nga sa tawag aning pila pliti tama ba? Yes po. Pila pliti. Nakatawag kining atensyon gumikan kay dugay na nga problema labi na sa atuas Tagum City kini problema sa pliti. Og pila man gyud ang definite nga although na tarifa pero maglain-lain man gud. Sir, unsay imuhang kuan? Unsay imuhang ano ang pinaghuhugutan mo sir? Bakit ka dumating sa punto na yan sir? Ano po kaning actually sukad pa sa una nako sa na experience labi na tong high school ko na every time nga mauli ko kay makig-negotiate pa jud kag kanang pamilite sa driver and hantod sa kanang pagbalik nako diri sa Tagum like muli ko from time to time maglisod ko og sakay labi nag ako ra isa mo nang if dili ko mo sakay og tricycle sakay jud ko habal-habal which is almost mga doble imong mabayran sa original. So napaisip ko nga since ang fare matrix nakaplastada na muna siya sa kada tricycle. So napaisip ko murag makaya ra mo jud ata ni og buhatan og applic ma-compute kay ang nalagi ang fare matrix pero wala man kabalo ang ang pasahero kung unsa kalayo ang ilahang adtuan from their starting point. So dito pa nako napaisip nga sige try lang buhat nako app tapos gi-post lang nako tapos wala ko na-expect nga ato day kadako ang iyahang ang reach niya no. Opo. Ang attention. Sige unsa nimo sir? Dili man kayo may bihasa aning kuan but somehow murag kabalo na may aning sa tawag ani kinibang language karon nato sa computer kay mao naman gyud ato panahon karon. Giunsa nimo siya pagplastar no? Bale ano po sir ni nagsugod siya sa tanan tong one time naga-scroll lang ko sa Facebook tay ang manggawas mo po nga content po sa akong Facebook sa kay kanang mga related sa tech. Tapos nakoy nakit-an nga isa ka kaning creator nga nagpakita siya og kanang free nga map nga feature. Kay kadalasan man po ang mga map nga feature kay namang siya bayad labi na if Google Maps imong gamiton. So nagpakita siya free tapos gi-explore nako tapos naaman tong feature niya nga katong route katong calculate so mura dito adjud nagsugod ang tanan nga from dito nga try ako ang gi-change ang ayang itsura nga para may mong ning ato tapos lang kanang trial and error lang atod sa nabuo jud tong app nabuo gitong app. So unsa may buhaton ato sa imong katong app maghimo i-input na to ang po kanang naay duha ka pamaagi. So pamaagi ato sir. Una is pwede nimo i-search ang lugar na imuhang adtuanan. So namatay ka ng duha ka search bar dito nga it's either
i-search nimo asa kagikan, pero kadalasan pwede ra nimo pinduton my location para diretso rin niya kwaon nimong location karon. Then sa destination mo to i-type nimo. Pero in kaso man nga kanang dili makit-an sa search ang imuhang katong location, then pwede nimo i-zoom in zoom out ang map gamit ang imong duha ka fingers. Human lang pindot lang ka sa lugar sa mapa. Then pag once nga mabuhat na to nimo, automatic naman mag-change si route tapos mo calculate na dayon tong niya, pability. Okay. Sir, pila na kabuok ang pila na shares karon sa imong kato imong gi-post. Actually daghan kay ni ko, even kami gikuan na mo to, gi-pick up to namo nga news item. Pila na ka sa imong kuan karon? I-check po na ako ako. Wala na ko to natawan. 2,100. 2.1. Unya unsay mga discussion diha sa ubos? Po? Sa comment section. Kaning kay mo gini pinakabanha sir eh. Gani po. So mostly po is mainly ga compliment sila. Mura grabe daw ka dakog tabang daw ang app. Pero ang pinaka mutatak jud sa ko sir is dai mga jud kanang murag opposing nga side kay daw murag dapat daw i-consider po daw ang gasto sa kamahal daw sa bilihon karon, tapos isod po daw sa mga ubang driver nga nagarenta lang like dili ilahang unit. Tapos masabtan mo pud nako pod kay masabtan po nako ng anong uban kay murag magsaka sila sa ilahang kaning pamilite. Kay ang base mapugod sa Fair Matrix, ang katong ordinance pa dito siya 2023. Okay. So 3 years ago na, tapos daghan nahitabo for the past 3 years like inflation, nitaas ang presyo sa gasolina, nanay-gera. So murag I think murag tungod ato nga mga comments kay dito ako na I think it's time nga na magkaroon guro conversation ang local government. Kumbaga public hearing, no? Yes po. Kay para lang maka-create na jud og kaning matrix or di kaya system ba jud nga maka truly fix jud ani nga overpricing nga problem. Kay ang kanimo po gibuhat na kay wala nako gina-expect nga ma-fix jud niya dayon ang overpricing. Pero more on mahimo lang siyang basehan para sa mga commuters and mga drivers kung unsa nga pamiliti ang fare sa both sides para dili jud tantong lugi ang pasahero ba nga na di ay basin doble na di ay ilang nabayaran. So at least man lang magkaroon og fare nga nga basehan. Pero ang kuan ni sir what's on your mind during that time nga imo siyang okay, buhaton ko dibi. Unsay imong objective during that time ba? Kuan. Actually ra po, pananggi buhat la po nako siya for portfolio lang. Like para lang if in kaso mag-apply ko sa lahi, then nakoy mapakita na output. Tas lang trip lang kay kanang actually po for the past pila na pud ka years kay murag pirmi ko na ay idea sa mga apps and yet dili nako ginabuhat kay either kapuyan ko or kaya basin dako kay siya nga nga problem nga or dako kay siya nga app nga makapuyan ra ko buhat ba tas tapos ko trabaho that time. So moto murag karon nga murag wala man koy ginabuhat sa balay, higda lang man ko karon tas tabang-tabang. So murag more on naisip ko sige i-try na lang nato tas lang basin diyan. So if one day or balik sa ko sa katong pangutanan ako sa imong objective, but mo man ta nag-expect sir nga mo trend ba ngani. But the message is clear, daghan naman good ga attempt. I mean I for one ultimo ang chairman sa City FRB, si attorney napalingkod na nako na siya sa programa because of this issue nining sa pamasahe. And diha nako na sharean nga even ang abogado nga chairman sa City FRB nabiktima pod sa pliti nga gisinglan siya mahal coming from SM City paingon ng Robinsons. Biktima pod siya, bulga siya mailhi ba nga siya ang head sa city kuan. So nagpabili ni sa ato lang ipadaplin ang politika whatever kay atong target din is ang imong gihimo nga app ang nasa mo una it will not solve the problem, but ang nahitabo karon magud sir aside sa ubang mga taga-radyo sige daghang hisgot ani sir, pero ang imuhang gihimo karon nga medium sa imong pamaagi nga gihimo karon murag maos napansin og nag-open sa Pandora's box nga daghan na noon kay hisgutana na nakuan karon. If ever moingon ang city government, can you work with us or give us something pwede mga kuan ani, are you willing ni ana sir to cooperate? Actually po sir on the day nga na-post na ko siya to nag-start na siya gain og traction na ay nag-contact sa ko from city government. From city government? Yes po. If pwede ba daw ko ma-meet regarding sa ko na buhat. Yeah. So actually murag I think
if unta madayon kanang ugma mag-meet me sa ilaha didto with one counselor man dira. So hopefully kanang ugma mahimong fruitful ang meeting and ang conversation nga na mabuhatan jud og plano from the city government ning kani nga issue. Yes, Kay since nabutang naman pud siya sa sa public eye nga issue. Wa ko na-expect nga moabot siya ato kadaghan. Actually, kini magong ingani nga problema. Dili ni ako ba mo is ginatawag nila competition. Ako nalipay ko ba nga tung niagi sir halos mangugat na ko komentaryo ani. Kisulayan gyud ako gikan ang among station na apa sa Mankilam. Gisulayan gyud ako ninaog ko sa estasyon human sa program, wala ko nagsakyanan, nagpara kog motor. And then niingon ko nga Gmall, mo ra akong ingon, ako ningon wala na ko isumpayan. No? Gmall ya, hinungan ko. Gmall. Siya, lingi siya. Wala nag istorya, larga siya. Wa pa na ko butangi og apelyido akong pamasahe, di ba? Ana man sila. So dili ni pagdaot sa atong city government, and in fact kung ang ato man kung ginapangita diri solusyon. Basig kining imong gihimo karon mo ni nag-open sa sige kaingon ko na ganina mag-open sa Pandora's box nga mahibaw-an na to nga kato pa man daing 2023 ang fair metrics nga gihimo maybe tanaw na to karon labi na sa inflation tama man pod para na agyoy definite og kini pong imong paggamit sa mga tao kami nga musakay pwede na mi mo gamit dito di na mi mag kuan so sir any message no labi na sa atong mga pasahero og mga og sa imong mga ga-comment nimo kay nisikat kag binakalit diya sa social media yes sir sige go ahead sir Okay, sa tanang mga ni gamit po or kanang naghatag og reaction sa ako ang app, kay salamat po kayo sa tanan sa inyong suporta and sa mga comments po nga inyong gipanghatag. Actually nabasa po nako to tanan, di lang ako ma-replyan kay tagan-tagan na po mo. And I will try po na ma-implement tong mga gusto ninyo nga changes or additional features nga gusto niyo makita sa app. And actually napukoy gusto nga message po unta sa kay nakoy nakit-an nga mga comments na yung mga thesis or mga high school students ata nga ni ana daw unta ilang gusto i-capstone pero since nag-release daw ko kay murag wala na daw sila ba-capstone. So more on ako ang message lang kay lang ayo lang mo ka down because for every system there is always room for improvement man. So ang challenge lang sa inyo karon is since na naman ni siya pangitaa o kaning pwedeng matweak ang ang application or ang website, then kamo na imo implement ato. Because dili mag-matter kung ako ang nauna. Ang importante is makatabang ta sa ato ang komunidad. So, lang, murag ayaw kahadlok nga mag-start mo from scratch because once masugdan na siya, dali na lang na siya. So, wala mo to. So, sir, salamat kayo, Sir Harold Clyde Valiente. Yes, sir, isip tagumenyo, proud kayo sa imong gihimo, no? Dili man ni sa pag-unsa sa atong, sige kaingon na nimo, para ni sa atong community. Kung mag-prosper ni siya, solusyonan ni siya, so ang duha ka sector masulbad, no? Maka-enjoy, maka-benefits ang atong mga pasahero o yung marusab ang atong mga kini mga tricycle driver. So sir, salamat kayo labi na gyud sa time nga imong giniari gyud ka sa among istasyon. Thank you kayo, sir. Salamat po, sir. Good morning. Thank you, sir. Salamat po, sir. Yes, sir. Good morning.